Ako din si Alex Igot, sir. Alex? Igot. Oh, si Alex. Taga-asa ba siya Alex? At taga Maranding Lala, Lanao del Norte, sir. O gikan pa kag Maranding Lala. Lanao del Del Norte, sir. Pila ka oras imong biyahe gikan dito sa Lanao padong dire? 11 ka oras. 11 ka oras. So unsay nakaingganyo nimo nga moapil gyud sa tuang Binisaya nga singing contest? Nakita mo ko kanunay sa programa sa kanang Pacman Station nga may sikat ang mga Bisaya ang kanta. So ako po mahilig ko sa Bisaya, mo nainganyo ko mo ani jud sa iyong lugar, sir. Okay. So what do you do for living? Manupihay ko sa Manupihay, barbero. Barbero ka sa inyong lugar sa Lanao. Kulbaan o go lang? Go lang. Okay, so congratulations si Alex, no? Alex Bigno Igot, sir. Oh, si From Alex, taga Maranding, Lala. Lanao del Lanao Norte. del Norte. Kami